ng mangkon mo nga gitawag og asilot. Padayon nagugumita sa atong bulaton mo na ang isulti sa Biblia, no? Ang mulahawtay hangtod sa katapusan. Mintra ganti sumala pa sa Biblia, no? Dahil matod pa sa balaan nga kasulatan nga mo ni ang saad sa Ginoo, no? Giwali ganiya, ang importante lang kung buhaton niya ang paglahutay. Yun ay gingon sa Gipadayag Kapitulo 13, minahal kong kaigsunan. Indog kamo nga lig-on, dili matarong. Pagtugi kamo kanunay sa inyong kaigso. Sa Ginoo, kung wala mo'y giya sa Ginoo, kung wala mo nahadlok sa Ginoo, tuo ko igsuon, wala mo diri karon. Apa nakita na ko mga kaigsunan, pero kita na mo igsuon, so walay hunong nga pagpangalagad sa Ginoo. Ginoo mo'y nagiya, Ginoo mo'y nagbag-o, o bisan man gani igsuon sa among kinabuhi na sa Ginoo. Panahon na sa Ginoo. Ano? Ngayon ta, ako igsuon, isa sa timailan nako kanay panalangin mabot nako kanang maglisod. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo abot kaninyo kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang araw kamo sa Ginoo. Nangita tas pagkamatarong sa Ginoo. Giisip nato ang mga butang sayon apan dili igsuon, no? So niya nga moduol na anang gikumpara ang pagkamatarong sa Ginoo sa bukid, sa hamog sa bukid. Wa pasabot, walay makatandi sa pagkamaayo sa Ginoo. Matod pa dire mga pulong uban sa Dios o Dios ang pulong. Matod pa kining mga pulong nga gikan ni sa Dios o mauni dagway sa Ginoo. Pagpaundan siya mga kaigsunan, no? Nagsugod na ka niabanti na ka sa imong pagpangalagad niya. Ang mga tao igsuon na kinahanglan po na pag-atong kay dili putang kanunay na lang magpaambit igsuon, mangambit mga kaigsuon. Dili kanunay putang magpaambit kung unsay naa na to. Kay matod pa dire unahan igsuon, no? Dili na mo trabaho sa mga pinubre nga pagtrabaho. Dili na mo ruma, dili na mo basok, dili na mangisda, dili na igsunan. Isa sa mga butang kinailangan nagapangita nata sa kaayo ug sa gingarian sa Ginoo, no? Mao na mga kinailangan mga kaigsuonan Dios ug ang iyang pagkamatarong kay ang tanang butang idugang ra. Isa mga butanga idugang nato sa atoang mga kaigsuonan. Dili nato